Nambog naman ko dong, uy. Malagi na nga, gikan ko sa doktor, day, high blood ang akong sakit. Unya? Di na tingali ko makaduhog ni mo. Ha? Ano naman? Balik kayo nung kong tambok. Ay! Saling ko musugod ka lang kakako, isaan kong mahalon ko gini ka. Taba diha te Banoy. Oo, ihatag ko ganimo ang mga lami ang pagkaon. Sure? Oo, mamahaw ka gadubo, maniod to kagisado. Unya sa gabi, Unya sa gabi eh. hilaw-hilaw nga suriso. Ay, Darling, pait na giros ng pagkabutang, oy. Kasi pait ba? Nagsigig sa kantanan. Mga palilito, nagsigig taas. Bisag unsa, mitaas. Oo, Teban. Usara ginawa mo taas. Ang imo, ragyot. Ay, Pastilan Teban, mabuang yung ko eh. Unsa may mabuangan nimo? Ano ba drama sa radyo sa buntag? Unsa man drama ha? Kuan good ka ng drama nga. Kung ako'y pa-chercheron. Ay, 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 ay! Darling Teban, maglipay ta! Celebrate ta! Yay! ano bang nalipay man ka, darling, ha? Hindi ko malipay na mabdos naman ko! Usa, mablos ka? Nastiril mo ko, ha? Uy, hala! Kagkumpare di ay ni! Ay, Gitulis ka kagabi. O, Chip. Pilay na daw sa mga tulisan. 20 mil, Chip. Di ko matuwa nga 20 mil. Nga naman na, Chip. 500 sa ilang gihatag na ko. Ay, ay! Ay, Ayo! Oh, unsi ato? Pila mo kabuok diya sa sod? Ako ra isa, nga naman. Ablihin ang pultahan kay doon ako ihatag nimo. Aw, kinida. Murag, mao naman gyud siguro ron ang akong gipaabot. Ang uwan-uwan na gyud siguro ron sa eleksyon. Ako ganing ablihan, be. Hello, sir. Ayaw paglihok. Oh, unsa man imong gitiyon ako, sir? Ingon na ni day ang kamang? Di ni kamang. Logos ni. ay, Magbuwag ta. Oh, sige, magbuwag ta. Ako ang bay. Ako ang rest house. Ako ang auto. Ako sa dang driver. Uy, ako'y nakaon na to. Ay, Nay, nga naman ang bakti maglakaw sila magduko man. Mawa mo ka na sila guliat tungkol kay baboy ilang kaliwat. Ay, Nay, Tiban, datuan na dahil ninyo, no? Nga naman guliat. Nakadungog mo ko si mong tatay. Senior naman ay tawag. Ako bitaw, senior. Senior citizen. Nye! Ay,